sa Biblia, dili komentary. Brad, butag. Okay, masalah ko ha. Sa sa bersikulo. Kay Katolik Butag. Church. Katolik Bible man niya kung gigunitan. Bakalari sa Sa bersikulo, declare. Bersikulo. Limbungan ka na. Bersikulo. Okay. Oh, Dagan sa Brad. Magita gid sa kapitulo bersikulo. Kuan kay wa kanang so gitawag ani awing-awing gid kay wa. Study Bible. O yan na ni imprima. Moral Catherine. Brad, Brad. Lagi mo tingog Brad. Eugene. Mangita ko ka na pagkupon. Sige. Tiwasa na ba? Katawag ko bakalari. Ang imprimatur ani. Ha? Ni adiri ang imprimatur. Si James Hickey. Brad David. Brad David. Nani? Matur ko na matur pa niya. Asa na? Kapitulo bersikulo asa? Di ba ba? Brad. Ang nagtuko sa Roman Catholic Church, Diyos yun si Iso Kristo. Lagi asa lagi nga kapitulo bersikulo? Ako sa kaon. Asa ang kapitulo Ay mo bersikulo? tingog bakalari sa. Mateo 16:18, si Kristo nagtukod. Okay, Mateo 16:18. Gabinulok na po na gabinulok. Undang na gyud ko. Gabinulok na. Magita gid sa litra more litra na Santa siya. Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngita siya, gabinulok gina. Nay. Wala ganyan, isulod sa akong programa. Brad. Okay, sige masag ingon nga. Sigapo, mabasa sa Biblia, butbuton, bakakon. Naasa man. Naa sa litra po litra yun, mabasa, sigapo, butbuton. Kung ha? Hamla Biblia. Naa sa gitawag na to og Roma 3:4. Nakabalos ko niya ganina. Anak ko nga kay ni comment kasi sa kong live. Ingon man siya nga, mga butbuton mong duha kay si Jumil nawag mo na ko siya. Mga butbuton mong duha kung gingnan niya. Gitawagan ako, adjuin tulon yung kabuok. Anak ko nga mabasa na ko sa Biblia, butbuton si butlay, litra po litra yun. Sa agaman, gamiton pa na ako. Ito yung gigamit, perting katawaan niya sa ikaw mo lang. Ikaduha, anak ko nga, nahigugma ba kang Iso Kristo? Higugma kayo. Yung nga, litok daw. I love you, Jesus Christ. Litok man, pero madugay. Dugay siya ka, litok man. Yung, I love you, Mama Miri. Sa abin no, ang na, dili na. Iko, di mo tayo mo nagbuungot na yung baba pa in terms of Mama Miri na. Nakalitok man siya sa nahigugma ko nimo Santa Maria, inahan ni Jesus. Litok na siya. Tingin ko nga, Brad, tinudanay ka ning imuhang paglitok ni Santa Maria. Tinudanay ni nahigugma. Nakailagan eh. Nagtawad ka sa picture ni Mama Mary sa adili man na mao'y picture ni Mama Mary, Brad. Paninglan ako unsay tinuod na way katag. Ning ko nga unsa may tawag aning tao nga nahigugmas anak, nahigugmas ginikanan. Primero ato dili man sa mulito ko I love you Mama Mary kung giingnan nga laina bugay paminaw no nga nahigugmas tas anak pero ginikanan wala. Unsa may tawag aning mga tao nga nahigugmas anak apan sa ginikanan wala isa buang-buang na Brad. Buang. Iko nga nabuang-buang di ka ron sa katawa niya. Dalang niya kanya ka ba? Iko nga karon nahigugma man ka. Nagtawad ka ni. Sa di man sa mutuan ni. Ingnan ako nga unsa may tawag aning nahigugmas anak apan wala mahigugmas sa nahigugmas anak, nahigugmas ginikanan, apan wala mahigugmas ilang imahe sa yawa na Brad. Yawa di ka aning trabaho aron, wa mo ko mahigugma. Dai kaduha. Last to akong giingon niya nga katong naimuot ko kay tawag aning niyang gipakitaan ko sa picture sa Alpha Omega ba sa Sabadista ba. Ang giingnan kaila ka ni abtik mo sa ningog yawa na Brad, yawa na lain sungay pag-ingog kaila ka ni ana siya wako kaila na iko na ilado pa man nimo imong papa kasi ginikanang Maria akong giingnan ba
natural, ilado nimo ang imong amahan, kaya ang anak, magkaila mas amahan. Pero sa ginikanan Kristo wala, maragadudan. Ay, saan na rin. Kaya mas nailan po yawa, inon, kaysa, Anak sa nga. Dili man ni mo inahong ni kuno ni Maria kung gingnan nga. Wala ka ma-update? May pang Facebook gabi, ga-update pa, ikaw wag yun. Ay, ang Facebook kami, nag-update bitaw. Kami na mag-ihack na mo. Kaya open ako din na mga open na ni Mil. Okay ra, dili ma-open nga Facebook. Ato lang butlay, gano'n, ninungdan nilang Facebook. Bakalaris. Ay, Bacalares, kato si Archie Anyedes, okay na na, ay mga pulos na. Bitaw. Oh, yun mo yung tagwalay pulos. Dugay na kayong galay si Bacalares, yung followers, may bimil na niya, ang membro biya sa Sabadistal. Abo, milyon biya ka pindri sa Pilipinas lang. Wala yung pulos, sa ilang membro, wag na eh. Ikadua, mag-post ang video ko nung hay. Mag-post ko nung hay video si Butlay nga, na video, ana, mag-vlog-vlog siya ba, yung i-post-post. Sa, tulo na po inananaw, gipang langaw. Wag na. Oh, Brad. Sa karon Brad na ingon siya. Ang kana ko pag-ampo ng Rosaryo ba? Na ano mo og maghimaya ka Maria. Tay pabalik-balik ko no mabungog ko no Ginoo ana ingon pa niya. So ako pangita na pag Wala man. kapitulo na asa man ang imong bersikulo kapitulo na nag-ingon ang Ginoo na mag-ampo taga-mana mo o maghimaya ka Maria. Mabungog ko sa inyong pag-ampo. Ang tinood ana Brad. Brad. Ang tinood ana sila may nabungog ipasuminglan nilang Ginoo. Nga naman sa dugay na kayong Katoliko gaampo bitaw na gimaya ka Maria wa jud Ginoo ni Uzoy. Mabungog ko na mo kalagi wa jud. In fact daghaninong kay grasyang nadawat sa Katoliko nya nakadawat pud tag mga panalangin ug mga proteksyon. Sila kay wa mo kasabo mo na nangabungog pag undang mo saba. Ang pag-ampo ko na pabalik-balik, wa ko ni polos, ako siya ni pangutana. Na unsa karong adlaw nagampo ka gamana mo? Ingon siya, "Oh, nagampo ko." Ug ba magampo gyapon ka gamana mo? Ingon siya, "Oh, unya nga wala nganong imo man gibalik ang gamana mo kung wala pulos." Ang labing tinuod ani dili man ang Dios Amahan mo ay nabungog sila gipasuminglan lang Dios Amahan. Ano? Sa dugay na kayong Katoliko gaampo og rosaryo. Nabay Dios Amahan nagpakita niyo. So, pagunda mo nabungog ko na yung kalaki. Aba wala. Unsay naa? Giprotektahan ni noon ta siya og nakadawat pa tag panalangin. In fact, daghan pa kaayong mga taong nangamatay nga nagdala sa sala nga mortal nga nasalbar pinaagis pag-ampo sa Santos nga Rosario. Ang tinuod nga nabungog sila kay mag-ampo tabi, "Hoy, lingog sama mo!" Ano ko sila brother? Bago lang sa tawanan. Ako na bang amana mo na atong iampo panaw sa pagampo, wala ba nay pulos atong balikon? Ingon siya, "Wa nay pulos." Kuna, muna ni Masa Banista, kung magampo na mo otro, wala na nay pulos ang inyong amana mo. Brad, kani bitaw mga protestante akong pamalandong anino, sakwa lang pamalandong hakog. Anong ngayon kog hakog? Una, dili pwede balikon ang pag-ampo kay supak lagi Ginoo, balik-balik ba hakog. Una ha. Magampo kas Ginoo. Ginoo tagay kog bugas. Ayo na lagi balik. Kay bawal suko ang Ginoo. Pagka laing adlaw, Ginoo tagay kog maayong paglawas. Adi na pwede balik, masukong Ginoo balik-balik. Sunod adlaw Ginoo tagay kog cellphone. Di na pwede balik. Sunod adlaw Ginoo tagay kog kwarta. Pagka sunod adlaw, Ginoo tagay kog motor. Pagka sunod adlaw, 30 ka adlaw sa isa ka buwan. Buta na to 31.
31 kabuk imong gipangayo sa Ginoo kay bawal gud balik-balik. Karon napangutana, wala pa ka tagais una nimong gipangayong bugas, wala ka pa kapasalamat sa Ginoo, nangayo na ka. Ako dugani sugrista ka. Ginoo. Ang katawanan ko, mag-worship na sila adlaw Sabado. O yan, ano nga mas sila kapadlong sila mga membro na sige ingon, haleluya, haleluya, haleluya. Nga mo sa kapadlong, pabalik-balik mo lang. Na worship ilaha, brad. Film na worship ilaha, concert. Nakita ka po, bro. Nikat ka sa poste, mga pastor, nikat ka sa poste, na sige, yog, ako dito sa poste. Ano na gina ka? Buwan na gina. Paano ani mang god kana sila purara god ani tanawa ila gitang giayog sa way kani lagi pagkaon natong baboy mga Katoliko meron mga buang-buang nga og baboy anak ugawan ana pero usa may ika-istorya nimo ani Brad Chong dili mga og baboy kay hugaw pero namuhi dagko kay tangkal dili sa amo naman kabalibad mo kaubang Bible apostolate ingon man nga Brad amo silingan ba dagko kay tangkal muhig baboy. Gwapo nang may baboy kay kwarta na sa barista pod. Talaga na. Napoy nagreklamo. Kani sa barista kusog kay mo reklamo. Kusog mo reklamo ha. Bawal ang hubog. Bawal ang ilimnon. Pero nganong namaligya mog tanduay kulapo, beer. Usa man karuha ninyo ani. Ginoang. Lisod lagi kayo na yung, lisod gid kayo ba? Lisod, ispelingon bito na sila. Grabe lisura. Nya, moingon nga bawal ang nokos, dili pwedeng kaunon. Ha? Oh. Pero ngano man lagi na inyong mga anak, bisag kamo mismo. Gakaon-kaon man lagi mo chichirya. Kung sa may labot na chichirya, brad, pusit flavor pod. Pusit. Lisura. Dili mo kaon og isda nga walay himbis, kay katong yung nahimbis. Sa dihang ni palit na isda nga nahimbis, o gihimbisan sa balay. Klase panghuna-huna na. Wagin ba? Ubo ninyo na apil ang himbis. Kay kun mukaon mo ana nga walay himbis nakasupak na mo. Ikaduha, dalawa ha. Dili mo ka og diwit kay ang diwit apil sa ilahang gi-deklarar nga walay himbis karon murag na upgrade na dagwan ni sa badista kay nagoy doktor sa ilaha. Patang karon kay gi microscope manila ang kanang diwit giana ba giana sus pagtan-aw nila sa microscope kay naamang kunoy gagmay kayong mga himbis ing sila oy ang diwit makaon na kalamig kinilaw ana Aja buot. Sampai Lisod kayo sabton. Lisod pa sabton. Ya. Kani po di sila mga og dinuguan. Di mga og dinuguan. Isos kay giihaw manok na Bisaya. Pak. Ako anang tiil kalami kay ubon. Giub-ub ang tiil, ubog yun. Kanang bukog anang tiil ka naman ay dugo sa ilalong nga nilagtok. Tao na gyapon na stilan. Sakman gino rin lagi. Brad, naaman diya sa baboy ang espiritu siyawa. Brad, katong din na mabasa sa Biblia gilagpot ni Kristo. Ibutang nato nga katong mga baboya, tanang baboy sa tibuok kalibutan naa diya karon ng espiritu siyawa. Ang pangutana, iligihaw ni mos baboy, kanon ni mong espiritu siyawa? Ang unod sa baboy among gikaon. Unod sa baboy. Ikaduha, unsaon pagkatapot ng espiritu siyawa nga human kanon, jadi pa kanon ang baboy. Magampo mi, bless us O Lord and this thy gift. Di panalanginan sa Ginoo, napayawa na. Present, kita rin Katoliko may isog brad. O kita Katoliko isog kita nga naman. Mukhaon tag yawa. Lima kayawa, tol ka noon may kalimang yawa. O yan sa yawa.
Manay Brad. gina ang yawa hadlok sa Katoliko kay mukaon di yawa. Yawa ang katoliko. Matingala ko ani nila bagay. Dili sila mutuog yawa pero nakailas yawa. No. Oh, bado wala mi anang yawa ber di mi to pero nakailas yawa. Sa ginikanan ni Kristo wa kaila. Asa bang istisyan ninyo ani? Di matorture ang yawa una. Nganon di matorture ang yawa? Pagdako pa lang daas baboy, kisi-kisi naman na baboy, na may baboy nga inigdak po ng piting yagak. O, wala, torture ng yawa na. Pag abot ito sa slaughter, lubaon pa yung kutsilyo nga, murag di kayo mo dulot, magsipag yung ng baboy. Sigit-sigit pa, di torture. Nagsaan man eh. Ako na, litsono na. O, pag litson, gituyok-tuyok, dugay kinaluto, torture niya pong yawa. Agay! Init kayo! Imbes kinakalingkawas na untang yawa sa kwan, kay gihaon ng mga litson. Pagabot sa lamisa, naingon pa yung pare, bless us, O Lord, and bless thy gift, which we are about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Giblisingan ng baboy, walang yawa! Alegria, betul. Asa nilagpot ang yawa? Asa nilagpot ang yawa? Sos, kaya nakasilingan magsabadista. Dito nilagpot sa sabadistang silingan. Ano man? Gakunot ang nagtang na suko. Kaun sa mga katolikong nangahon, magbaboy. Wala ditong yawa. Sulod sila ha. Bro, dili sila malipay ba ang yawa walay kapulian. Bro, Rejan. Di sila malipay ba ang yawa walay kapulian. Sige ang kaon ng baboy, madugay ang yawa, di na gina mapuyog baboy kay nga naman. Sige ang magkaon baboy. Kapoy, kaya sige balhin ba? Di sa tinuod lang. Dili man unta. Brad, sa tinuod lang. Dili man unta na sila mukha og baboy. Wala. Paano na? Pero natingala ko kay sila ang dili mukha og baboy. Sila pirmi high blood na Facebook. Sa mga Oh, Brad. ikaduha. Ha. Kani ang pinaka-senaryo kaistanan nga kining ilang gisupak. Brad, hindi kayo matayog, Brad. Oh, kining ilang gisupak ha. Kinsay nagtukod sa Katoliko? Yawa. Ha? Yawa ang nagtukod sa Katoliko. Sige, i-grant nato ang Katoliko nagtukod sa yawa. Ang Katoliko naging pinakabugo, pinakatanga nga binuhat sa Ginoo. Ngano? Nagtukod siya og simbahang Katoliko, unya na sa sakramentos kumpisal diin magpasailog sa laaro malangit ang tao. Binuang na. Unya pagkahuman, oy budako na ka, kumpirmahan ka. Usa man ning kumpirma, sakramentos kumpirma din mo dawat ka sa balang Espiritu Santo nga ikaw mismo ang muhural ana. Misapol mayin ka nga mayon na pare nga isalikway mo ba si Satanas sa imong kinabuhi ug ang tanan niyang mga buhat aron madangat mo ang langit. Tubag. Oh, isalikway ko. Ano sa man ni karon yawa nagtukod isalikway ni mo founder. Nuang na. Pasudlo na si Kuan bro, si Kasaran Isya, asa na siya? Pag-request, Brad. Ya ana nagbaklay ba? Gabaklay ang Katoliko og Sabadista, ana ding Sabadista. Dito sa Boulevard. Muta oy. Namay ko namay barbecue. Siyempre barbecue yung baboy ko doon. Ano siya? Ay bantog lang baho. Binuha. Darwin, solo diri, Brad. Solo diri matlay kay atong istoryahan tayo mong yawa nga nahigugmas. Ana siya? Eko, unsa day naong ni Santa Maria? Ingon sputlay. Wala may naong si Santa Maria. Ha? May naong? Naong suda. Lagay naong ni alien. Basig kauban kang Suryano, Brad. Nga naingog ang Dios walay lubot.
Adyo sa Ang lumot. sakit. Ang sakit na itong patangig katawa na Butlay. Si Butlay ba? Si Butlay bitaw no? Pag ipasudlon ni mo no, wapa ka kapangutanag, gangisin na tadaan, nga naman, ang naong, awing ka, gano'n. Nausa mo. Gaplano pa lang na mo request ba? Ga-comment pa lang, gangisin na tadaan mo pagkasunod. Nga naman, pag-search lang, ay, merne. Na. Murag gatong pantat bitong namalhan sa... Murag bitaw gatong tilapia bitaw brad nga murag. Tigilit naman ron nun. Nakubas na kayo mga suba. Gana-ana lang atong daplig suba. Anang baba ba? Oh, musod na, sutlay, musod. Musod, sutlang. Pagka mag-request mo. Butlay, mag-request. Dara. Ato sang pakpakan atong bisita. Oy, unsa man eh? Unsa man ka, Brad? Macho dancer ka, Brad? Kuyawa po ning mabiyag, kuya, bago ka sukas man, magamaoy dagon di ba? Brad, ani broda, akong advice nimo Brad, advice lang ha, akong advice nimo ha, ani paminaw ka sa akong advice kay higala inigsuon ba kanang inamigo man ta. Kato bitaw gi-vlog nimo bitaw nga nalipay kog dako Brad katong ga-vlog ka ba nga naka-apply na kag trabaho as a barber shop. Mas maayo na Brad, da ka bagay. Ayaw kasi gwali-wali ani Facebook kay ka di man ka bagay ani. Ano man, pag once gali imong customer, imong alutan, alot ka ana no, samtang galot ka, imong giwalayag, abi nimo Brad, walay relihiyo makaluwas Brad, makatunong kag customer nga ini tigulo, tokon ka. Sige Nay. Masa to ikaalagad Nay. Sa to kay lagad. Sana ko ni Kamu bang Mutubag minimo, mangutana ka namo, mutubag minimo. Sige. si Maria dito no? Ha? Kamu bang tulo ang inyong inahan si Maria, yes or no? In terms of biological dili, pero in terms of spiritual among inahan. Ikaw para nimo ganina niingon ka nga wa ka kailang Santa Maria ka nakaila ka siya natural ang anak makaila pirmis papa. Kasi mo nga ganina, I love you na Mami, tinuod to. Tinuod. Sa aga ba ay mo yan mo si Maria? Ha? Or no? Ginikanan spirituhanon ba dili biological kay wa man mi kami ni Brad Chong, kami ni Brad Kalisa, wa man mi gipangburos si Maria nga parang Kristong giburos gyud, wala man. Spiritual ba nito uming Santa Maria kay dawat man tang Kristo, ikaw mo papayawa adya ra ka. Mao lagi na akong giingon nimo. Mangalot na lang ka, kay bagay pa na nimo. Kay og dito ka magwaliwali ka na imong customer nga gialutan, basig ikaw may alutan sa imong customer. Tanawa ha, Brad, katawanan ba jud kayo kay gaalot siya no? Unsa mo to gaalot ba to? Ga picture. Ang background niya nagkatungbayan kapanti ka braslo yo, binuang nimo.
Oy, gigang boy, gigang. Tagay pay eh. Manawagan sa mga viewers na to, gigang itaw na tong butlay. Tagay nyo electric pan. Wala, okay, good. Mayo kay na electric pan. Sige. Pila man na imong electric pan, tag-juice ang tapok, Brad. Ina na kung magubag kay Kuya Ayo na. Asa man na? Kuan, invitations kasal? Invitations kasal na? Asa man na? Birthday card na? Sa diploma? Certificate sa kuan, certificate na sa mga lotay? Mana? Asa na? Unsa man na? Listahan na sa mga gialutan nimo? Listahan na sa gialutan nimo? Mauran ni electric pan na wa gatuyok, binuang kay mo display ron nagwa ito. Unsa man na libro ha? Wala. Cuma bakapon. Listahan sa mga gialutan nimo katong wa na human. Kato na mga listahan sa mga wala pa na barbasa gilid o katong napahakan pas gilid, kini burn out, may palista niya, babalik rin mo ugma ha. Butlay! Brother Ren! Wa kaniya ang libro ha! Zaman. Dari na. Kada list. Na kaniya day listahan ko sa mga makakon ko. Wa ka na libro tandaan na. Na siya na. Di gana. Unsa man na Brad, basahan ko na Brad. Og nabay gibutang dan kami mga bakakon. Sit down. Go. Wait. Chong Smith bakakon, si Gapo bakakon ana ba? Sige daw. Lugi. Paminahon. Ako bro, nako libro diri nga bakakon si Butlay wa akong kuwao na. Babasahin litra por litra ni. Minaw. Bakakon na kanina ka. Patro. Wah. Nagpabiling nga maminatud-on ang Diyos. Ang tumala sa kasulatan, pangutana. Yun nga po, Sa unsay pangutana nimo? ayun, nalipya, dapat ng tao ako bangutan, tao ka dili. Pag moingon ka nga tao ba may tao pero moingon ka wa kay labot wa kay labot sa tao giingon da. Dito dugo ka Pluto puyo. Tao man ka, di ba? Apil ka na. Kay moingon ka wa kay labot Buti pasabot. Labaw mo sa ka alien ka o sa kuan ni. Tao lagi ko. Pero wala ko'y labot sa tao nga giingon diyang bakakon. Kaya nga naman, in the first place, di man may mga bakakon, ikaw rin ng bakakon, ikaw inaadya. Kanang gibasa nimo, sakto man na, si San Pablo gaingon, mga taong bakakon. Si San Pablo, wala lang kagilista dagapil, kaya nga naman, pa man ka mailhing San Pablo sa una. Pero kung eksistado na kas panahon sa pagwali ni San Pablo, ay sigurado, number 1 ka siyang listahan. Yun ka po. Opo na ako, bro. Opo na ako, kay kain ako. Sige Brad. Sige. God bless Brad. At ay, gana lang ako mga tanong kung yun dari sa Roma 4 botong nga bakako ng isang tao. Kung pangatang na botong, tao ko yun. Sa? Hinay mo tingog. Ngayon ang Roma 3:4 bakako ng tanang tao. Akong pangatanan ni mo botong, tao ko yun. Tao ko Ginoo dili sa yawa. Sa og moingon kag tanan tao apil ang Ginoo kay tao man ang Ginoo. Tao ko Ginoo. Brad Darwin, tao ko Ginoo dili sa yawa. Pangatanan na botong. Ang pangatanan niyo din, muliyay ka.
Tao Sige. ka Ilin. Hmm. Tao ka Ilin. Diyan. Sumali ka sa Roman 4 baka ako nagbanang tao man. Oh. Tubagon na ka. Oh, tao ko sa Ginoo, bro. Tao ko sa Ginoo. Tao ko sa Ginoo. Dili tao sa yawa. Lain pangutana, sayo na, sayo na sa pangutana. Sunod pangutana. Ay, Bro, daroin, ako yung mabalik pangutana mo kausa. Ge, tanang tao bakakon, imong mama tao man, bakakon imong mama di. baliw na mo rin. Ayaw, siya tumalas ako. Ang tanang tao bakakon man. Ang imong mama bakakon di. Tao man ka na. Ay, baliw. Pangutana ako na pangutana mo. Paano na diya? Dili tanang tao bakakon, Brad. Sa tinuod lang. Nadagang taong matarong, sumas Biblia. Maton ni mo dilitan ng tao baka kon. Dito may tinuod. Si Pablo, ikaw. Ang tinuod kaming duha, way sayop na mo. Nga naman, nga naman, si San Pablo, kaniadto, sakto na, kasi San Pablo maglulutos, pero pagpili sa Ginoo niya, Brad, usa na siya kataong matarong. Gipili man siya sa Ginoo. Buang-buang pa dito San Pablo, gihapon. Og buang-buang si San Pablo, para nimo. Gihapon, ay, nagbasa na yung sinulat. Kaya di basa na sinulat si buang-buang. Number 1 mas butlay sa tahang San Pablo God. Nakasulat na siya sa iyang mga kasulatan. Maglulutos bagyapon ni siya dili na. O dili na. Sa? Kaya maton ni mo si Pablo maglulutos sa una. Ako pumunta na sa dihang nasulat niya iyang sulat. Maglulutos bagyapon siya, yes or no? Pagunta ka, pagpili na gani niya, gipadayag na niya ang pulong ni Hesus Kristo. Mao'y gipili si San Pablo ni Hesus Kristo, gihimo na siyang matarong, itagaan sa grasya, gipasangyaw. Napabaday buang anang gimatarong, gipili, gipasangyaw. Ano lagtuo, ana? Sa ato, pasakto niya ang giingon nga baka ko ng kanang tao o gakita niya na. Tabagon ta ka. Baka ko na tao apel imong mama. Tao mo na imong mama, yung mama. Sunod tambag. Kaya matan ni mo, si Pablo wala na mali nga, baka ko ng tanang tao, kani si Eugene Gapo imong kauban, baka ko din eh, yes or no? Tubag, ikaw mo ako itubag. Siguro yun, hindi makakon, ikare makakon. Hey, kung bakakon ka, ayaw pa nga mo. Bro, Jen, akin niya ba? Bro, pangutanan ako ba? Bro, pangutanan din ako, ni mo, bro, butlay. Kategorik ka lang, ang imong mama, o imong papa, tao, dili. Unsa na imong mama, alien or tao? Imong mama, imong papa, alien tao. Di ba ka na tao? Wapa naman, dili. Dili tayo nga bakakon. Di lang tao, bakakon man. Matod sa imong gibasa. Naamay, ningon man ang unang uwan. Ikaw yung nagtubag sa imong pangutana. Ikaw yung nagtubag sa imong pangutana. May mo di ko na brother. Muat sa ko pa kay mo balik ra kog sulod karon taud-taud.